Nakumpiskar sa mga otoridad ang duha ka mga container van nga puno sa mga kinahod nga smuggled cigarette. Gipaladman pa ang investigasyon aron matumbok kung si kinsa ang tag-iya niini ug asa kini paingon. Kini ug uban pang detalye atong saran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, milyon-milyon nga kantidad sa mga imported nga sigarilyo nga gingungwa magbayad sa hustong buhis na kumpiskar sa mga otoridad. Sa Pier 4, gidiskarga sa mga personnel sa Philippine Coast Guard ang kahon-kahon sa mga sigarilyo. Gikan sa duha ka mga container vans, usa ka 20-footer ug usa ka 40-footer container van nga nahold sa mga taga Coast Guard. Una niini, nakadawat og intel report ang PCG ni atong Mayo 11 sa pag-abot sa kargamento. Maong mihimo sila og surveillance. Sa usa ka parte sa may North Reclamation Area, kadlawon kagahapon, may nasundan silang mga sakyanan. Gikasurpresa nila nga ang mga trailer nga nagdala unta sa container vans mihunong ug kalit nga mikalas sa ilang gibitan. We're expecting ilang balikon ba? Kay unusual lagi nga bili nimo sa gilid sa dala ng van. Unfortunately, after hours of waiting, wala na nibalik ang mga trucks, and then it has been parang suspicious, and then gi-check sa atong mga tropa based dun sa reports nga atong nadawat, positively ang kaning duha ka van were included on the list. Nakikalayon ang PCG sa Bureau of Customs para maabrihan ang van. There might be speculations nga pwedeng ari ni siya dadto sa Cebu, ari distribute, or pwede siya nga ibiyahe siya, but eventually na-intercept nato. Gi-inventory pa ang tanang sulod nga mga sigarilyo. Gibanabanang kapin sa 1,000 ka mga boxes nga mobalor og dulan 80 milyones pesos. Nasuta nga wala kini mobayad sa hustong buhis sanglit walay tax stamps ang mga pakete. Importante, we have continuous monitoring on our ports, and then medyo lisod-lisod ko siya nga monitor unless we have intel report, prior report na mag-receive. No, kay there are ports mangod nga some of these ports are private. Murag gikan sa dili padung Sa pagkakaroon gipaladman pa sa mga otoridad ang investigasyon kabahin ni maong shipment kinsa gyud ang nanag-iya ning maong mga imported nga mga sigarilyo, kinsa ang consignee o padalhan sab niini og sa asam sab kini dalhon kining mga smuggled nga sigarilyo. Dagang salamat, Nico Sereno.